Ikaw na naulubong. Ang kuha na, bali na imong kuha na tao. Utang ya. Oh. Oh. Kapo na kayong mais oh. Wa man kapatay tong kuan. Ha? Bulan na? Pandemic pa daw nagitanom? Ay daan dire. Oh. Pandemic pa gitanom kadako. Oh. Oh, dako na na oh. Taas na kayo. Magkotay mi og batong, dagko ng batong oh, kulang sa buno. Di ako magsugod dul sa mani. Iluspad kayo. Turok gani. Turok na oh. Niwan. Kuha na, tukmo. Sayang. Kuha na to, mabutangi o kuhan. Tao-tao, butangin nyo niya. Ha? Pwede pa ni. Sprayan nyo niya. Ha? Oy, dagang pa na oy. Wapa makatulok ng uban ko do. Mau pa may pag-alsa. Tagas ng batong kutayanan karon. Batong. No. No.